My name is Emily. Your name? My name is Joy Cheche, and welcome to our vlog. It's not only your vlog, it's our vlog. Again, No. what? Hi, my name is Emily. This is Joy Cheche. The name and welcome. Welcome to my Blah! Yay! Bago make glow. Bago make glow. Bago make glow. Bago make glow. Pilitin ka sana naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda, ako'y napatanga. Actually guys, naka-Japorms mi kay nami sulungon nga. So, mag-celebrate mi karon og Mother's Day together. Of course, sa mommy and sa imo and then your who? Popo. Okay. Yeah, we what? You told them We go out eat together. Yes. Yes, and we go out together and we're doing some kind of a vlog that we're laughing each other. Bibi? Actually, nalipay lang kayo ko. Okay, kanina, uy, shout out miss open mga silingan, no? Mga silingan nga mga, ano nang ilapot man gid mo sa lain tao, no? Labi nang maghanda-handa og birthday. Oo, nata sa ECQ karon pero dili na pwede nga nara sa balayon din pamilya ra. Mura na gud siya pamilya ta, pamilya. Tu pamilya ra mga on, nganong hilabot man mo, nganong itismis pa man ninyo. Uy, magdagot gyud ko magdaot, gyud na kumbang sa ninyo ba? Na. Dili lang utang manghilabot ikaw mo bitaw mag-chat-chat mo diyan, magbara-baraha mo diyan, magsugad mo diyan, dili bitaw manghilabtan, kana mag-inom-inom mo diyan, mag-chat-chat mo dili manghilabtan, ano manghilabtan mo kung naay birthday? Ano manghilabot mo kung maghanda me? Sa isa ka tuig kausara na. You can have our father is Yeah, I saw it, baby. Yeah, I saw it. Talk to No, it's okay. I don't need to tell them. They know already that you that you give. Ay, English. Ay, makalabat sa ulo ko. Shout out guys sa mga tao nga nagpasakit sa mga Di ba? Karma is waving. Gipanggabaan bayad. Dili ka na mao. So guys, dili lang ta mga tawa sa dagan tao ha kay malaan ang syuang. Okay ra ta magkatawa kung na. look at Yeah, okay. Dili ta mga tawa nga nas dagang tao. Okay lang mga ta mga tawa kung narata sa balay ha kay pwede ta malanong syuang. Inana kita mga tawa dahil nabinaw ka lang tanaw bitaw ninyo nga kato bitaw mga nagpasakit sa imo nga mga tao nga ang gaba is waving na, the karma is coming. Di ba lami kayo ikatawa ba? Yeah! Yes! And the karma and the gaba is coming. Unya dai napakaipa